Contingent number 4, Mahigugmaong Banay sa Lourdes Empinado National High School. Dili angay magpulapulan, kay wala kakahibaw, ug naa na bagay nga pasakitan. Isa naman ito adlaw? Panahon naman ro. Asa naman is Pablo? Pablo! Asa naman is Pablo? Uy, Pablo, bawo na diha! Kay ting Panumod na! Sus Maria, taga-isa ko 5 minutes, ikapoy kaayo! Kay bawo ba ka Pablo nga ganahan ka magbuhi og manok ha? Sus, uy, kakapoy ka dagang manumuray manok din sa Barili. Bahala ka diha, uy! Bago na lagi! Oo, lagi Maria, oy! Lakaw na ko! Alas 9 naman sa buntag na ako makain manumuray nun. Ay, magsaan ko po aling Maria! Sus, uy! Nakita ko manumuray, makakita mga hasila. Maria! Ay, sila naman di kayo, uy! Maria, ayaw na siya kabul. Promise, akong padayunan ang gusto sa imong amahan na wala pa siya nawala. Sus, uy! Ingon baya ka ha nga imong buhion tong pangandoy sa akong amahan nga magbuhi og manok? Sus, pasensya na Maria. Sa ligi ko karon, di na ko magtinapulan pa. O dili na ko sayangan ng mga oras. Di na magtinapulan pa. Di na magtinapulan pa. Hoy, paring Berto! Napo ba kayo manok nila para ibaliya? Baka di ka kubing. Ganahan ko magbuhi ang mga manok para mapadayon na ko ang gusto sa amahan sa kong asawa. Hoy, Pablo, nakoy dagan dili. Kanino wala pa ni kasuway o mga sakit. Nakoy tulo ka babay o tulo ko lalaki. Salamat ka ayo Berto. Maria, nalagit tayo mga manok. Pablo, salamat sa pagtulong sa imong mga saad. Di ba, anak ko nimo, di magtinapulan, magbunga ra gyud tanan. Alina, magpanumod! Dato ta! Sa